Marcos Kapitulo 5. Og miabot sila sa tabok sa dagat ngadto sa yuta sa mga taga-Gadara, og sa nakakawas siya sa sakayan, gilayon may misugat kaniya gikan sa mga lubnganan, usa ka tawo nga adunay espiritu nga mahugaw, nga ang iyang puloy-anan didto sa mga lubnganan, og walay kinsa nga nakahimo paggapos kaniya bisan pa sa mga talikala, kay sa nakadaghan gigapos siya sa mga sipiyo nga puthaw og mga talikala, og ang mga talikala gipamugto niya og gipangguba ang mga sipiyo, og walay tawo nga may kusog sa pagpaaghop kaniya. Og didto siya kanunay sa adlaw ug sa gabii sa kabukiran ug sa mga lubnganan, nagasinggit og nagasamad siya.